Hello, good morning. Good morning na sad. Live na sad ta partner. Salamat sa Dios. Niata ni hunong sad ta sa ato ang ingunta. Dapit kay din kung magsakay ta, magdaga ng sakyanan, magtayog-tayog sa dangato ang kamera, no? So ni hunong ta sa makadiyot kay aron ta maka-live. Niya nasanta mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minal namong mga tigpaminawan sa atong naandan nga tulumanon ang kamatuuran sa Biblia. Salamat nato ang Diyos tungkol kay gitagaan taniya sa lain na pong adlaw o sa kusog, kabaskog, kaligon sa atong mga kalawasan. Amen. So diri nining adlaw una kita mo adto sa unahan. Mangyo ako kaninyong tanan sa tanan nga magpamati o sa pagpamati o sa maumabot pa nga pamamati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ay mo kalimot sa pag-share nining atong Facebook Live, no? Kay sa inyong pag-share, kamo say makapamunga sa mga kitang tanan yatagan sa katungod sa Dios aron kita maka sangyaw sa maayong balita. Amen. No? Ato kining buluhaton nga tanan dili ra ni amo diri kundi kitang tanan gyatagan og katungod sa Dios aron kita maka ingnon ta maka padayon sa pag-ingnon ta buhat sa kabubuton sa Dios. Kay mao kini ang iyang kabubuton kanatong tanan nga nagpili kanato aron kita manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa makapangayok kita sa amahan, bisan unsa sa atong mga panginahanglan, unsa ba atong pangayoon kaniya, no? Ihatag ka na sa amahan, sa ngalan ni Jesus. So, maimbuntag din sa atong naimutangan sa tibok kalibutan. Ug maayong gabi sa tibok Isya, din sa atong inunta, mga kaigsuunan nga nasa nagkalain-lain nga dapit sa Isya, Singapore, Taiwan, Japan, China, Korea, Cambodia, Malaysia, asa mong dapita karong ipahimutang sa Dios. Ilabi na sa atong nasudnong Pilipinon, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Siguro kami nga diha karon sa Pilipinas, busy kayo mo karon sa inyong buluhaton. Ang inyong mga buluhaton karon nga diin, nakakita sa ato ang eleksyon, di ba? Apan ang atong Tagalog pagtagad karon ang pulong sa Dios nga atong pagambitan ug atong pagasawan. Amen. Pagkaon kini nga dili madunoton, busa andam na ba usab kamo? Andam na ba ang atong mga Biblia, ang atong mga journal, papel, bulpin, kaysa di nga di kita dayon maka-abli sa atong mga Biblia, pwede ra na ninyong isulat o di sa inyong pagsulat sa inyong mga journal, panahon sa inyong pagpamalandong, ato na sab kining matun-an pagbalik. Amen. Amen. So tanan nga nagpamati kanato sa Europa, mayong kaudtuhon. Hallelujah. Kaudtuhon sa Europa, gabi na ron, mapit na magabi na, Gabi na karon sa Europa o sa Middle East, ilabi na sa nasod nga pinili sa Dios na mao ang Israel. Dili kita sa ato ang ingnon ta baluarte. Diin gipahimutang usab kita sa Dios maayong kamot. Ato kini ingnon ta nga atagan og pagtagad nga diin kita mag-usa na usab sa pagkaon sa dili. Pagkaon nga dili madunuton. Amen. Yes, Lord. Ilaygon ang Dios walay katapusan. So, sa di pa kita mo sa unahan, mag-ampo na kita. Amen. Sa tanan natong mga kaigsunan, kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, itong mga kaparyentihan, kaigalaan kasilinganan, itong mga kaanakan, kaumagaran, kaapuhan, ginikanan. Mag-ampo na kita. Praise the Lord. Amahan nga nakasalangit sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus, nakapasalamat kami sa panahon nga imong giandam kanamo.
Samtang kami Ginoo magapamuhat og padayon, diyogi kaming tanan, labi na sa imong ubos nga alagad mga dumala sa imong mga pulong. Na ikaw madungog sa among mga kasing-kasing. Ikaw makigsulti ka namo sa tanan nga mamati o Diyos, gabaton sila sa bagong kusog sa ilang espirituhanong kalutahan. Tabangi kaming tanan o Diyos nga diya lamang kanimo ang among paglaom. Tabuni kami sa imong mili nga dugo nga di kami makita sa dautan. Ug nga panalangin ni o Diyos ang tanang nga among pagambitan nga makahatag kini kanamo sa dugang pangkaalam kay balo panabot. May tungod sa imong mga pulong among pag-aambitan o paghatagag pagtaga dining orasa. Amen. Siliyoy ang tanang dapit, dinanang imong mga kanakana, imong mga katawan, mga pinilig, diniugan. Nga di nagpamati, nining imong maayong malita, nga karon ipasupot nimo. Nyagi sa imong ubos nga alagad, sa ngalan ni Kristo Nazaretnon. Nga walay bisan unsang kasamok, disturbo, o kakulian nga mudangat sa among taliwala. Kundi nga hataga mo kami o panahon mo mahuman kaming malinawon. Mapuno sa gahom sa imong espiritu, magpamuhat, magpadayag sa imong gamhanang mga buhat. Nga ikaw o Diyos ang may taas o dili o kami may paubos. Ikaw ang may padayag o dili kami. Gamo kining magamit, mahimo kining maayong impluensya sa among mga kinabuhi. Amen. Umakayo kini sa tanang aspito sa among kinabuhi. Dalay kong kao Diyos sa lay katapusan, maingon man sa among lawas kalag espiritu sa ngalan ni Kristo. Amen. Ug amen. Ug amen. Amen. Praise the Lord. Dalay kong ang Diyos sa lay katapusan. Usbon ko maayong kaodton kabuntagon sa atong naimutangan sa tibuok Amerika. Ug maayong kagabion sa tibuok Asia. Ug maayong gabi na usab. Now, kagabion baron sa tibok isya di pa mga oo, kagabion na. Na confused na ko sa oras. Kay balitad man guntag oras. Diri alas 11, so alas 11 na sad sa gabi eh. Alas 12 sa pasado sa tibok isya. So ibutang nato tibok isya alas 12. So tungang gabi na. Praise the Lord, nangatulog na karon ng mga tao. Ang uban nagtukaw tungod doon nasad sila yung mga trabaho sa kagabion. Ug sa tibok Europa, hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan ug sa tibok Middle East maayong gabi. Amen. Praise the Lord. Apo gabi na ron. Mag-alas, nanaog na sila sa alas 5. Di kayo ko ka-sure sa oras, pero gabi na. Kaysa nag-usab magod ang amo ang oras din sa among pag-live, no? Pasalamatan gyapon nato bisag unsang oras ang importante nga ubanan kita sa Dios. Amen. Praise God. Diri atong pag-aambitan, ang atong ingnon ta, tema nining adlaw, ang pag-ampo. Unsaon pag-ampo? O ang pag-ampo, no? Ang pag-ampo, importante kini kaayo sama sa gibuhat ni Jesus, nga pag-ampo diya sa libro sa Juan Kapitulo 17. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Kining maong pag-ampo, dako kay ni og ingnon ta gamit sa atong kinabuhi. Ngay mo ingon nga ang pag-ampo makatarog kini sa ingnon ta bukid. Prayer can move mountains, no? Sa ato pa kung prayer can move mountains, kung ato nang permanentehon, ato pa, hapsay kaya itong kinabuhi. Kaya naatay pag-ampo. Amen? Muning importante kayong pag-ampo, sama sa pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Yes, Lord Jesus. Atong tanaw ng libro sa Juan Kapitulo 17, mubasa kita sa atong libro sa Juan Kapitulo 17, versikulo 9 ngadto sa 23. Si Jesus nga nag-ampo alang sa iyang mga tinunan.
Nga naman nga si Jesus nag-ampo sa iyang mga tinunan. Mao kini ang trabaho ni Jesus, ministry ni niya. No? Usay kita naguna-una unsay ministry nato sa atong kinabuhi. Apan ang pinakauna natong ministry, kinahanglan ang mag-ingnon ta mag-ampo. Kay before kita nga manlakaw kita og bunga, ug mamunga kita og bunga nga mulungtad, mag-una gid atong pag-ampo. Amen ba? Amen. So kay mag-una man ang pag-ampo, nag-ingon ang Biblia diha sa Juan Kapitulo 17, versikulo 9 ngadto sa 23. Atong tan-awon pang hinukluban nato ang giampo ni Jesus. Sumala pa niya, nag-ampo ako alang kanila. Versikulo 9. Sa Kapitulo 17 sa atong libro sa Juan. Si Jesus kiniha, nag-ampo ako alang kanila. Wala ako mag-ampo alang sa kalibutan. Nganong giuna man niya pag-ampo ang iyang mga tinunan. Kung dili matud paalang sa mga tao nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. Nag-ampo si Jesus ngadto sa amahan. Alang sa iyang mga tinunan, matud pa niya. Nag-ampo ako alang kanila, wala ako mag-ampo alang sa kalibutan, kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako kay imo man sila. Amen. No? Og silang tanan, sumala pa sa atong ginabasa, versikulo 10. Ang tanang tao nga ako, imo, og silang tanan nga imo, ako, ug ang akong himaya, gipadayag diha kanila. Okay. Sa ito pa, ang tanang tao kuno nga ako, matud pa ni Jesus, ang tanang mga tao, nga ako, imo, ug silang tanan nga imo, ako, Amen. ug ang akong himaya gipadayag diha kanila. Yes, Lord Jesus. Mao kining giampo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Og diri bersikulo 11, og karon mo anha ako kanimo. Dili ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Sama kanato, di ba? Kanato karon nga nagpabilin dinhi sa kalibutan, ayang gipili. Og diri nagaingon siya, dili ako magdugay dinhi sa kalibutan apan sila magpabilin dinhi. Balaang amahan, bantayi sila diya sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Amen. Yes, Lord Jesus. Aron nga sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Unsay tuyo ni Jesus sa iyang pag-ampo? No? Nga aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usara. Usa lamang sa ato pa. Kung mao kini ang pag-ampo ni Jesus alang sa iyang tinunan, mausad kini ang iyang pagpanudlo sa matag usa kanato. Ang pag-ampo niya nga siya ug ang amahan usara. Nan matud pa niya sa 12, samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Amen. Yes, Lord. Nindot ta sa Ginoo, no? Hallelujah. Unsay giingon niya diha? Gibantayan, samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Amen. Og diri, kung gibantayan sila pinaagi sa gahom sa iyang ngalan sa amahan, mausab kita gibantayan sa Dios. Og diri gibantayan man niya ang mga tinunan, gibantayan sab kita sa amahan, gibantayan ko sila unsay ingon niya. Ug walay usa kanilang mawala gawas ni adtong tawo nga gitakda nga nawala gayud, nga mawala gayud. Aron matuman ang kasulatan. Sa ato pa naagi ay mga tao nga mawala. Yes, Lord. Kay mao kanay gimbutan sa amahan, no? Mao na kanay gimbutan sa amahan nga naagi gitakda nga mawala, no? So gihatag ko kanilang imong pulong matud pa niya, ug karon mo anha ako kanimo.
Versikulo 13, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron mas malipay sila sa hingpit. Duyog kanako. Nindota sa gipadayag ni Juan nung nag-ampo ni Juan ni Jesus ngadto sa amahan. Nag-ampo siya nga mao kini ang iyang gitinguha para sa iyang mga tinunan. O mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kani mga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Diri niingon pagid si Jesus, gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan. Ang pulong ni Jesus, ang pulong sa amahan gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Apan nahimo silang gikasilagan nining kalibutan na anuman. Kay dili man sila iya sa kalibutan. Sa mga ako dili iya sa kalibutan. Manigingon ni Jesus. Mani rason. Nga kung kita dumtan sa tao, sa ato pa, wala sila nagdumot kanato, kundi nagdumot sila sa Dios. Kung kita dili nila dawaton, sa ato pa, wala sila mudawat sa Dios. Sumao ka na. Ang rason. Apan si Jesus wala mohunong diha. Mingon pagi siya diri sa versikulo 15. Sa versikulo 15, ningon siya, wala ako mohangyo kanimo, nga kuhaon mo sila. Gikan sa kalibutan, kundi bantayan mo hinuon sila. Batok sa yawa. Pagkanindot sa Ginoo no, nga iyang giampong yung mga tinunan, nga bantayan sila, batok sa yawa. Sa mga ako, dili iya sa kalibutan, sumala pa sa iyang ipamulong ni Jesus diri sa versikulo 16. Matod pa niya, sa mga ako, dili iya sa kalibutan. Balaana, matod pa niya, balaana ang imong mapulong. Ano man. Kaya ngayong pulong ang ipadala ka nato, naadi ang kamatuuran. Kita nga iyang mga katawhan karon sama sa iyang mga tinunan. Mo silang gibalaan sila tungod sa kamatuuran nga naa kanila nga gihatag ni Jesus. Usa kun atong sayran ang inunta o pananglit naghatag siya kanato sa iyang mga pagtulunan, ato gid kanang paminawon kay ngano. Dini sa kalibutan wala gyud bisag kinsa kanato nga makatupong sa kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Kay Dios man siya. Waton ganya kung unsa gyud ang iyang plano sa tao, no? Mo na kita gusto sa Ginoo nga kung gipakataw kita niya nga sama sa iyang dagway, mausab ka ng atong pagabuhaton ngadto sa uban. Ang pag-ampo, importante sa atong kinabuhi mo, ning gitudlo niya. Na diya sa iyang pag-ampo, matod pa niya, og tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Praise the Lord. Praise the Lord, no? Amen. Grasya kay na sa Ginoong atong nadawat. Ngano, kay matud pa niya diya sa kamaturan. No? Matud pa niya balaan na sila sa kamaturan nga mao ang imong pulong. So kay tungod niya kanila gitugyan ko matud pa ni Jesus ang akong kaugalingon nga na kanimo aron maimo usab sila. Ang tuyo ni Jesus nga kung giunsa niya pagtudlo niya mga tinunan, wala niya gitunan sila aron nga ingnon ta dili sila makaambit sa saad sa Dios kundi
Sa 18 matod pa niya, gipadala ko sila sa kalibutan sama, nga ako imong gipadala nganhis kalibutan. Og tungod kanila, 19, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Diri ang akong na-recognize o ang akong na-amaze sa Ginoo. Kaya niingon siya din sa versikulo 17, balaan na sila diha sa kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Di? Di ako na-amaze sa Ginoo. Kaya ang iyang paghangyo nga balaanon, ang iyang mga tinunan, diha sa kamaturan. Ang iyang mga pulong nga mao ug diri sa bersikulo 20 tiwason nato ni nagampo ako dili lamang alang kanila kundi alang usab ni adtong mutuokan kanako tungod sa ilang mensahe. Amen. Sa ang tuyo ni Jesus gayud no nga kitang tanan o ang iyang mga tinunan makadawat unsay iyang pag-ampo. So nag-ampo sab siya nga ako nga mausa unta sila. Amen. Yes, Lord Jesus. Amahan matod pa niya, mausa unta sila dinhi kanato sama nga ikaw ania kanako ako. Ana kanimo aron mutuong kalibutan nga ikaw mo'y nagpadala kanako. Amen. Yes, Lord Jesus. So 22 niyo siya gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako. Rabiya sa Ginoo no. Pagkagamanan gyud halang don gyud kay ang Ginoo ag yung katupong niya. Aron sila mausa sa hingpit ingon nga ako usara. 23 na ingon ako ana kanilang ikaw ani kanako aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan. Ipaybalo gayud sa tibuok kalibutan. No? Aron masayod ko ng kalibutan nga ikaw ug unsa nga nagpadala kanako nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. Amen. Dili gayud ang gugma sa Ginoo selfless kaayo siya. Gihatag ginyan tanan para nga kitang tanan may gugma. Higugmaon niya o higugmaon sa amahan. Sama nga siya gigugma sa amahan. Gusto niya nga gugma sa amahan maana usab sa iyang mga tinunan. Unsa ka kagrabe. Kun imo lang ning analyze nga mga pulong nga atong gibasa karong adlaw. Wala ningon siya di sa Roma 8, versikulo 37 nga, wa nagi makapahimulang ka nato. 37 nga to sa versikulo 39, wa nagayoy makapahimulang ka nato gikan sa gugma sa Dios. Amen. Praise God. So kung mao ka na, kining maong pag-ampo, importante nga ato sa ning buhaton, alang sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Yes, Lord. So, giyon sa nimo pag-ampo ang imong panimalay. Nag-ampo ka ba para sa imong kaugmaon? Ang pag-ampo alang sa kaugmaon o sa ugma, importante ka na. Sama nga si Jesus nag-ampo sa iyang mga tinunan. Nga unta-unsa, diri sa versikulo 23, ako anaa kanila, ug ikaw anaa kanako. Aron sila mausa, ug sa ingon masayod ang kalibutan, nga ikaw ang nagpadala kanako, nga nahigugma, ug nga nahigugma ka kanila, sama nga ikaw nahigugma kanako. Amen. Praise God. Mao pa ni ang pag-ampo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. So ang atong pag-ampo importante gayud kung nagtuo kita nga ang Dios dunay plano sa atong kinabuhi ug naigugma siya kanato. Then dili ta magaingon nga
kining giampo ni Jesus alang sa iyang mga tinun-an. Wala ta nilabot. Labot ta. Nga naman, nag-ampo siya. Para sa iyang mga tinunan. Laro ng mga tinunan. Iya sa ding irilingad to sa iyang mga katawhan. Amen. So asa man kuha akin ta ang mga katawhan sa Dios kung wala kining iyang mga tinunan nga gigamit para sa iyang maayong balita. Kay kung butunaw naon, kining dusin niya ka apostolis, kining dusin niya ka mga tinunan, mao kini ang gigamit sa Dios o nagpagamit sa Dios ang mga bakanting panudlanan nga nagsangyaw sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Amen. Sa tibuok Judea, Samaria, ug asang dapita nga suok sa kalibutan. Kung nagtuo kita nga ang Diyos doon ay plano sa atong mga kinabuhi, then it makes a little sense, no? Not to consult Him about what's to come. Kay nga no, naibaw man siya sa ato, sama nga siya, nakigistorya sa amahan, wala man siya niingon nga, sangkapi na sila, equip na sila Ginoo. Ang iyang giampo nga dili siya niya. Ang iyang gugma nga dili may mulag o ang iyang gugma nga mao gay bation sa ngadto sa iyang nga tinunan. Amen. Praise God. No? Kay mao kining example sa prayer nga atong ika-offer karon ngadto sa Dios aron paggiya usab sa atong mga pamilya. How do you pray for your family? Kung si Jesus nag-ampo sa iyang mga tinunan, siya mo ay pamilya ni Jesus ni anang tungura. Tungod ka ang iyang pamilya. Sa iyang panimalay nga mao ang inunta dito sa Jerusalem. Wa ba siya nagimog mga milagro dito nga naman. Kay halos dito wala mo tuo kaniya. Apan doon na siya mga tinunan nga iyang gipili. Pinili to sila sa Dios. Sumausab kita karon. Kung atong himuon kini mao kini ang example of a prayer you can offer to dito as God to guide your family. Amen. Praise God. Mao ni ang inunta atong pangayoon sa Ginoo. Ingon nga nasayod siya sa iyang ingon nga nasayod siya unsa gay angayan sa iyang mga tinunan. Nasayod siya unsa angayan diri kanato. No? Adto sa amahan nga gipangayuan ni Jesus para sa iyang plano ngadto sa iyang mga tinunan. Mausab kini ang atong pangayoon kaniya. Ang iyang maayong plano sa atong tibuok panimalay. Ang imong tibuok panimalay ug ang akong tibuok panimalay. Amen. Kay kitang tanan managsama diha sa pananaw sa Ginoo. Ang imong pagtabang inunta dili lamang makaplagan diha kanimo kundi ngadto gayud sa Dios. Kay ang imong pagtabang inunta plano na sa Ginoo, di na imong plano. Praise God. So kung ang imong pagtabang sa imong isig kaingon, nagtuo ka nga imo ka ng plano, diha kita na sayo. Ang atong tinguhaon nga makabot usab nato ang insaktong dalan alang sa atong mga pamilya. Kay sama sa Ginoo nga nagampo sa iyang mga tinunan nga makabot sa nila ang insakto nga dalan sama nga ang gugma sa amahan ngadto kaniya maangkon usab sa iyang mga tinunan. Amen. Praise God. So nini ingon na kita nga mga magsusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ato sa pag-ampo nga masunod nato ang dalan padulong sa destinasyon kung asa kita
buot sa Ginoo ipadala. Amen. Amen. Dalaygo ng Diyos sa lay katapusan. Init kayo. Praise God. No? So diri atong makita kung unsa gayud ang giandam sa Dios ngadto sa iyang mga tinun-an. Nga mausab kini ang giandam sa Dios alang kanato. Giandaman kita niya sa iyang gugma. Ang gugma nga may nakaingon sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Amen. Gugma kini nga may nakaingon sa tibuok kalibutan. Nga naluwas ang tibuok kalibutan tungod sa gugma. Gugma nga dili gayud nato ikatandi. Og mao kini ang insakto nga dalan nga pagasundon sa matag usa kanato. Kay ang maong dalan mao kini ang giandam sa Dios alang kanato. Amen. Usang atong pagsalig sa mga si Jesus misalig sa amahan, mausab kini ang atong pagsalig diya sa atong mga kasing-kasing. Sa kinatibuk-an atong mga kasing-kasing. Kay siya man mismo ang nagsustenir sa matag usa kanato. Amen. Busa nining adlaw ato sugdan sa pag-ampo ng atong mga pamilya. Dili kita mulunga sa pag-ampo alang sa atong mga panimalay. Kay number 1 ministry ni Jesus ang iyang panimalay. Apan tungod kay siya wala tuhui sa iyang naso din siya na tao, mao nga niadto siya dito sa Galilea. So adto siya dito manudlo. Kung asa siya nanudlo, gigamit sa tong dapita sa Dios. Dili aron sa iyang inuntanga para sa iyang kaayuhan, kundi sa tanang kaayuhan nga mga nagpalibot kaniya ni adtong tungura. Sumausab kini ang atong mga kinabuhi, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ang pangutana, unsaon nimo pag-ampo sa imong panimalay? Og ikaw ang makatubag ni ini. Kay diya sa imong pag-ampo sa imong mga sa imong panimalay, sama sa paghaampo ni Jesus, ato ka nang i-adapt. Ganuman. Kay walay lain nga mag-ampo para sa atong panimalay. Sama ni Jesus nag-ampo sa iyang mga tinunan. Ang iyang panimalay atong panahona, ang iyang mga tinunan. Katong naa na minaw niya, mo to iyang panimalay. Katong wala na minaw niya, di na niya matawag nga iyang panimalay. So ikaw ug ako karon, naa sa imong kaugalingong disposisyon, naa sa imong kaugalingon nga determinasyon. Kung kinsa ang namati na anang imong ingnunta, palibot, apan unahon ginato atong panimalay. Kay una kita makaadto sa gawas, ang panimalay may number 1 nato nga ministry. Mo natong unang training ground ang atong panimalay. Mo na nga gikinahanglan nato siya nga iampo. Una kita makaampo nining mga tao nga naa sa atong palibot. Kay ang tanan na anay panahon. Amen. Naay panahon nga gitakda sa Dios aron mag-ampo kita sa tibuok kalibutan. Mao kana nga mag-ampo kita. Pangayoon nato ang maayong plano sa Dios alang sa tibuok natong panimalay. Amen.
Dili kay atong manduan ang Dios, kundi ang atong pangayoon kaniya, ang iyang maayong plano alang sa tibuok natong panimalay. Amen. Ang iyang pagtabang kanato o nga dili lamang kana makaplagan sa iyang pagbiyang mga inunta sa atong binuhatan, kundi ang iyang yung plano ug atong tinguhaon pagkabuot ang insakto nga dalan nga masunod nato ang dalan padulong sa tinuod nga destinasyon. Amen. Kay walay laing dalan kamatuoran ug ang kinabuhi kundi si Jesus. So atong tagaan ug pagtagad, kung naa kanimo ang pagsalig kaniya sa tibok nimong kasing-kasing sama si Jesus, nga misalig ngadto sa iyang amahan. Ug nasayod siya nga diya kaniya mausa ang iyang mga tinun-an, nan mausab kita karon. Amen. Amen. Mausab kita karon. Tagaan nato og panahon o minuto, segundo, oras ang Ginoo. Diya sa atong pagsangpit kaniya, atong dadon pag-ampo kining atong mga kasilinganan, human nato maampo bisan pang atong magunang atong panimalay. Kay kining atong mga silingan, atong komunidad, atong kabaryuhan, atong kabarangay, mao kini silang atong kapamilya. Ilabi na kung mamati sila sa pulong sa Diyos. Maghimo ka sa imuhang inunta, plano, imog yung ihatag sa Ginoo. Mananingon siya, commit thy ways to the Lord, and thou shalt prosper. Amen. Manang kanunay nato ng madungog sa libro sa Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 3. Ang tao daghang plano, pero siya gi masunod. Mo na nga, i-commit gid nato sa iyang atong mga plano. Sama ni Jesus, iyang gi-commit nga to sa amahan, unsa ang iyang gusto. Wala sa nagbuot-buot nga, mo na Ginoo buhatapan. Ang iyang nga di gyud may mulag kaniyang iyang mga tinunan. Amen. Praise the Lord. Kay tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon matud pa ni Jesus nga na kanimo aron maimo usab sila. Imagine ka, diya sa versikulo 19 imo nang mabasa. Sumato siya nga nakaingon siya nga balaan na sila diya sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Maning gingon sa versikulo 17. Sumausab kita karon. Mao na atong ampo ngadto sa Dios. Mabalaanon usab niyang atong pamilya. Tungod sa pulong na mao ang kamatuoran. Amen. Di nato sila talikdan. Di nato sila biyahan. Sama si Jesus, wa niya biyahan niyang mga tinunan. O ang tanan nga nagpalibot kaniya. Apan giuna gay niya pag-ampo ang iyang mga tinunan. So unahon sa nato atong pamilya. Amen? Amen. Yes, Lord Jesus. So niini mga kigsunan, mga kigalan, mga minal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati. Atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Oras na aron nato tinisundon ang gipahinumdom kanato sa Dios. Kung ang Ginoo nagbuhat niini, mahusab kini ang atong buhaton. So saon nato ni pagbuhat, ato sang pasudlon si Jesus sa atong mga kasing-kasing. Kay nining tungura alang niadtong wala pa diya kang Kristo. Ato sing pasudlon sa atong dugan sa unsa nga paagi ang Ginoo nagaingon sa Biblia sa Revelation Kapitulo 3 versikulo 20.
Padayag Kapitulo 3, versikulo 20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok. Ug kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay, musaw uban kaniya, mukaon siya uban kanako. Ang maong pag-imbitar ni Jesus sa matag usa kanato, dili lamang kay kitara, kundi sa tanan usab unya nga mga tao sa atong palibot. Sa diyang imo usab kining idadon ngadto kanila ang kamatuoran. May daghan kaayo ang nakaila kang Hesus pero nakaila sila. Tungod kay nakakita sila sa mga hinorma, binuhat o ginama sa kamot sa tao. Apan kini karon kinahanglan nato nga ilo nato siya. Kung maila kita kaniya siya Diyos nga Espiritu, di nato siya mahikap, di nato siya makita. Apan sa diyang usangpit kita kaniya nining orasa, ato gid siyang makaplagan. Kay siya mo'y nagkaplag ka nato sa unang higayon. Ug igo na lang ta, ni-respond sa iyang imbitasyon. Amen. Yes, Lord. Musa nag-ingon siya diya sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Og miila ka nga si Jesus imong Ginoo og sa kinasingkasing ikumpisal mo na siya mo gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka. Amen. Praise Og mao God. kini ang takna sa imong kaluwasan. Kaysa diyang usangpit ka kaniya karon. Nagaingon ang Biblia sa ika-2 Korinto Kapitulo 6 versikulo 2. Idungog ko nun niya ang atong pagpakitabang kaniyas panahon sa kalisdanan. Karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Pabor kini nga di nato ikatandi. Pabor kini nga di nato mapalit og salapi. Wala kitay igong mahimo. Aron kita makadawat nini. Amen. Ngato lang yung pagtuo kang Hesus. Yes. Diya sa pagtuo na luwas kita, sumala pa sa libro sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 8, ngadto sa 9. Wala nato ni hagui, kundi sa atong pagtuo, musa wa di makapanghambog. No? Ug ipili na kita niya daan sa wala pa ay sinugdanan sa kalibutan. Sa sinugdanan pa lamang di ay gipili na kita niyang daan. So, asa man atong ipanghambog, wala. Sama sa mga tinunan ni Jesus, gipili na silang daan. Una pa sila nahimong mga tinunan. Amen. Yes, Lord. So, mausap ikaw karon. Gipili ka na ni Jesus daan. Una ka pa karon nga mo, dawat ka niya. Muila ka niya nga imong Ginuog manluluwas. Sa unsa nga paagi, ang imong pag-ila karon kang Hesus nga imong Ginuog manluluwas. Ang imong pagdawat, pagpasulod kaniya di sa imong kasing-kasing. So mag-ampo kita. Nato ni dugay-dugayon, di nato palapason o palabyon ang panahon. Ay kausaran ni mo abot sa atong kinabuhi. Huwata kay balo. Ang pagbalik ni Kristo aduol na, apan wa ta masayod, kung anang panahon na buhi pa ta. Kaysa usa ka pamilok, kung kuhaan tas gininhawa sa Dios. Ang importante nga nadawat nato siya, ug mila kita kaniya, ug atong gilang atong pagkapakyasan. Huwag gilain atong mutabang nato kundi siya ang mudawat ka nato, muila ka nato nga iyang mga anak. Amen. Amen. Busa nini mag-ampo kita. Sabat sa atong pag-ampo, imo akining imong kaugalingon nga pag-ampo. Amahan namo nga naa ka sa langit. Mana mong anak sa Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. ngalan si mong buktong anak na mong Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo o Dios. Yan dula ko kanimo, Diyos. Nga usa ka makasasala. O sa kamakasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Sa iluan. sa tanang kong mga sala. Kanan kong kasal. Nga nahimo batok kanimo Nahimo batok ka sa pulong sa pulo.
sa buhat, sa ug buhat, sa unahon. sa una. Ginong Hesus, Ginoong Isus, ugasi ako ugasi ako. diya sa tanang kong Yes, pagkadautan, tanan kong pagkadaot. gikan sa akong pagkahimugso, Sa akong pagkain. sa sabakan sa akong hinahan, Sabakan sa ug hangtod nining panahon na. Antod ini. Diya sa imong hamili nga dugo, Sa imong amili. nga giula mo nga to sa krus sa Kalbaryo. Ito sa krus sa Kalbaryo. Ug karon Ginong Hesus, Karon Ginoong mila ako kanimo ila ko. nga akong Ginoo. Ila akong Ginoo. Ug nagtuo ako Kung nagtuwa ko, nga ikaw may gibanaw sa ikaw Dios mo'y gibanong sa gikan sa mga patay. ikan sa patay. Usa salamat Ginong Hesus. Ginoong Isus, Karon dayon karon dayon, giablihan ko gabihan ang akong kasing-kasing singkas. ug sumulod ka kanako. Sumulod ka kanila. Ikaw na Ikaw na. ang maghari diri kanako. Maghari diri ka. Tudloy ako, Tuloy ako. giyahi ako Giyahi sa ako. pag-alagad kanimo, sa tibokong kasing-kasing, sa tibokong kalag, una-una, ug kusog. Ug kusog. Ug magasimba kanimo Magasimba sa kanimo. espiritu Sa espiritu. ug sa kamatuoran. Salamat Ginong Hesus Salamat, Ginoong sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong nadungog Nga akong nadungog. gining orasa. Gining oras. Tudloy ako Tudloy ako sa pagtuman sa pagtuman sa imong kabubuton ng kabubot. ug nining kinabuhia. Mangining ka. Ikaw na ang magkontrol Ikaw nang magkumpul. ug dalaygon ka o Dios Dalaygon ka, O sa walay katapusan. Walay katapusan. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala Sa akong mga sala. ug kining tanan O kining akong gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo. ngalan ni Kristo. Amen. Ug Amen. amen. Ug amen. Ug kay miila ka naman ug midawat ka naman kang Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan, kapitulo 1 bersikulo 12. Alang niadtong tanan nga midawat ug miila kaniya, yatagan niya sa katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kinahimo ka namang anak sa Dios, mingon ako kanimo, welcome to the family of God. O diha sa nanghingapin niyang grasya, yatagan usab kita niya sa walay puas nga panalangin diya sa Amen. bersikulo 16. I-claim na nimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi og niya na makatagamtam kaniya na kay sama nga naana siya gihatag nimo apa naay nagpadala nimo wala nimo dawata wala nimo kuha wala nimo i-claim di na nimo kay muslan di ba? Yes, Lord. So kinahanglan imo kanang ma-enjoy sa diyang imo kanang i-claim sa matag karon ug unya sa imong kinabuhi sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Usa, dinhi na lang kutaman ug daghang kaayong salamat sa inyong pagpamati alang sa tanan nga nagpamati ang Dios magapanalangin, magapauswag kanatong tanan. Amen. Magapadayon siya sa pag-uban kanato sa diyang kita sa magapadayon sa pagpamuhat alang sa iyang kausa. Isama sa iyang giingon sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Kapitulo 28 bersikulo 20. Nga hangtod sa katapusan sa panahon, ubanan kita niya. Amen. Yes, Hindi Lord. kita magpanuko sa pagdawat o pag-claim sa iyang mga pulong sa tanang panahon. Kaya diya sa imong pag-claim, way usa ni anang iyang pulong nga di na nimo madawat. Amen. Kay bisan pa hangtod sa katapusan sa panahon, dili kay siya mahigawad sa pagtagbo sa nagkalain-lain nato nga mga pangandoy sa atong kasing-kasing. Sama ni Amen. Jesus. Yes, Lord Jesus. Ang gugma niya nga mo'y nagtudlo sa iyang mga tinunan. Sa pagsalig ngadto sa Dios nga bisan hangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi. Mila gayud sila kang Hesus. Nga ang pulong sa Dios matuod hamili putli kini. Og way sagol. Amen. Yes, Lord. Dalay ko ng Dios sa lay katapusan. Musa, hangtod sa sunod, dagang kayong salamat. Ay magkalimot sa pag-share. God bless us all. We love you all. In the love of the Lord. Shalom. Shalom.